ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo, apil na ang salmo, nagtug-an o daghan-daghan yung kayong pagtulunan. Ang ako lang aning pamalandungan, kinilang yung unsay mahitabo inighuman natog kamatay. Dili gidi ay ta mga matay, inighunong dayaning atong ginhawa dinhis kalibutan, duna di ay ditoy lain pang sumpay nya ang nakaapan ra ba murag baligtad ang sumpay ba murag mabali bitaw kun dinhis kalibutan hayahay kaayo ka ang sumpay di ay didto magantos tag maayo nya og dinhis kalibutan nagantos tag maayo ang sumpay di didto hayahay kayo gitawag og langit. So kung gigutom ka dinhig maayo igabot didto kanunay na kang busog. Nya wa na gitoy katapusan, di naman to mamatay. Wa naman toy katapusan. Nya kung dinhi busog kay kastanan, daghan ikagikaon sama aning nagwali. Inom pa, inom. Ay daghang imnonon. Kay dato lagi kayo. Ang sumpay dahil dito, hasta to sa tubig. Wa na. Wa na ito. Bisag to las tubig. Nya wa na to'y katapusan. Utong ang dato in tao, nakapangandoy. Yung sa tuwa para ba ko'y 5 kaigsuon dito, may untag di sila mapunta dire. Kana diyang mga kalag na tuas impyerno. Magampo dahil yapunas Ginoo dili para sa ilang kaugalingon kay kaybaw naman sila nga di na sila kabalhin ngadto matud pa diri ang naa diha di naman katabok diri yang di adiri di sad kaanha diha kaybaw na sila ana pero bisan diay maimpierno ang kalag magampo diay yapon sa Ginoo nga Ginoo in taon ang akong mga mahal sa kinabuhi sa kalibutan dili unta mapunta diri karon ang inyo mga ginikanan og na impierno to hastang ako gasigi tog ampo mananglitag na impierno tos papag mama maingon lang yapon tos Ginoo Ginoo in town murag impiernohonon ra bagining akong napari o para bagyod nya impiernohonon ra ba ni pahinumdumi in town Ginoo nga dili unta isod sa iyang bulsa ang kolekta. Okay, ang pagkadato may makapaimpierno ang paghigugma man ng kaon kahayahay kwarta mao man na ang makapaimpierno si Lazaro na langit kay bisan mumho ma-appreciate niya nangandoy lang siya bisag makakaunlas mumho unsa man ang mumho kanahan mo mukaog mumho kanang mahog sa inyong salog inigkaon ninyo na mga hog ana sa lamisa ana sa salog ganahan mo mukaon ana tubag. Kinsa may ganahan mo tilap ana? Iring. Pero si Lazaro nangandoy lang in taon ana, mumho. Mura jud kita dinhi ba? Nangandoy lag slat. Ana. Unsa man ang slat? Mumho. Kabahin sa dako nga gikaon mga pinisik ba? O ana, 1 slat usa ka mumho. Nya kadang mga dunay ikapalit og slat nya di gyud mapalit di gyud mohatag natog mumho pareha atong dato nga wa gyud mohatag ni Lazaro og mumho asam na padong magtubag ra ba sada impierno lagi mo na ka mo pamalit na mog slat sus ka usara ka na kamumho di gid mo kahatag balantag naa karon dihay 10,000 palit ka og 1,000 total igsunod semana na nam sa kay sweldo nga 10,000 nya mumho ra gid ang 1,000 para aning tuiga karong tuiga ba or para arong buwana kanang 1,000 na slot or 500 ang atong kaning sus BF para sa atong pista kuan man ni siya 500 man ni kaning sanctifying unity
Nya ang kanisang sa dopes para sa ato mga project 1,000 man ni ang slot ani. Kanang 1,500 para aning butang to tulo ka buwan nga imong income mumhura na di ba? Pero kana di nga paghatag og mumho ngadto sa nangandoy og mumho makapalangit na di na. Pero muhikaw ta ana maunay makapaimpierno samas na hitabo sa dato. Muna diri sa atong unang pagbasa unsa may gi warning sa atong unang pagbasa. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Unsa man ning kusog sa tao? Gahom sa tao. Kanang atong bahandi. Nya unsa man ning kusog sa tao? Kanang atong paningkamot ba kanang kamao patang mo mangitag kwarta. Ana, paras na ko gud kamao pa kong mudupa-dupa nya mosalig ko diha. I know makakolekta sa Ginoo ni aning dupa-dupa makakolekta sa gini pero anha ko mosalig peligro kayo silutan di ay kay nga naman mamatay ra man ni kaning akong kusog mamatay ra ni kanang inyong kusog diha mamatay ra na tanawa ra gud si Lazaro nga dili gani kakaon og mumho patay ang dato sad nga siging pistas iyang lamisa patay pulo sila nangamatay, why mabuhi na to din nyo Ang padayon, mga matay kita. Lingi anay mong tupad ba? Lingi ba? Inahapit na ka. Inahapit na ka. Oy, kada na to simba din ang pasabot ana nga karon buhi pa ka sa to pahapit na ka. Kaya ang sunod ana patay man yun. Ang gahapon bitaw, gahimo ko sa atong binuan na pag misa dito sa Liloan Municipal Jail. Nagmisa ko dito kay kada man na ikatulong simana nya. Gahapon man tato nag-recollection mamiga. Atong tatong Martes nya na may clergy recollection. Wa ko kamisa gahapon ako gimisa. Salamat day kay sa atong kuan diha, atong Liloan nga mga pulis nga nagbantay kay ni-allow na sila bisag gi-alter ang schedule. Pag human ako misa, ani gatubang ko sa jail dito ko sa mga male. Gaatbang raman ang female nya amo lang ibutang ang extension diha ko sa male. Mga kuan ron sila kabuk dito 300 kapin ang male plus dito sa mga pila to 30 dito kapin ang female. Ana mga almost 400 gid sila kabuk. Nya nag-blessing na ko nila ngadto. Ga-blessing na ko atong mga rosaryuhan ay panghatag. Ga-arrange na si Brad William atong lay minister diri sa mga kuan ba mga rosaryuhan kay panghatag na ngadto. Ning tawag to katong usas ilang mga leader nga mga piniriso dito sa Silda ba. Sa padir ngari blessingi rin ako unsa man na. Ngatangtang nako sa akong kaning stola. Okay, mag-insa. Di ko pa day image. Ari ta kumuagi padong dito, ani nga side sa lamisa. Nya diya naman diri mga tao. Kuan lagi gaandam ato mga rosaryuhan. Diri ko ni agi, wa ko kabantay katong dako kayo nga kanang kuan nang ano bang industrial fan ba nga para ventilation nila dito. Wa ko kabantay nga wa day gikuhaan day sa kanang iyang kuan kanang tabon kanang screen ba nya na likod man ko musuyop man na ang kuan ana musuyop man na sa ang hangin padong man ngadto nya gasulog ko gingon ani sus niagi kasi ko gingon unsa man na galakaw ko sus pag-agi na ko didto kanijong akong kuan kaning ani ba suyupon beta dito 1 second ra gyud pagpaka akong ang ako nang nakuan ang ako nang na matngunan pilit na ko dito sa industrial fan nya kaning akong kuan nanlukot na dito nya gaana na ko dito nag-ana na ba pilit kadiyot ra jud kayo nya distansya kog mga ana pag-agi nako ana gyud nahapak ni ani ro tulo ka bukhubag dinhi kani og diri ari hubag ang ako dinhing kuan kani ba nahurot og kagisi 1 second lang mura gika mo tabas-tabas nga rin tanan mura hatutok ang tanan
Nako sus katong wansikan pag-ana may gani kay katong iyang frame gyud kanang main nga frame nga iron frame didto nadapog ang akong kamot kay guwap ato og nalahos pa didto maigo gini atong blade nga hait kayo katong gatuyok ba one ounce tani akong tudlo taron or kani ba kay naputol yung tibok kamot may kay nasango mo ning perting hubaga kay kalit man pagkabunlota mura man ko giana ba perting yung kalita tutok gumitanan ingon day ko tanawa kakalit sa panghitabo datan-aw ko sa akong kuan nga nangagisi na pag tanaw ko ayay nako pastan perting dirong dugo ano ko ay wa man di ay pero ngut-ngut diri pa awa dang ating mga kuan 5 minutes burot daya abot diri butangan na mog ice na yan kay wa pag di maputol makadupa-dupa pag din tao no kay naputol pa di arig na ana pa di inigdupa usa na lang 50% talay ato makuha ani sa katunga na lang kay di naman timbang usa na malang igana ang Ginoo mo na kaniya siya imbes mo hugog 20 Gs na lang usa na lang ako looya unta ay dali ra kitang mamatay oy dali ra jud kayo kadto electric fan pa to magdagan mi ang dagan 80 100 ang dagan ug simbakog na mo kalit og cross diha nga kana barong mga sakyanan nga nahaybol nya padung namo kusog sang dagan usara na kasalpok boom igmata wa na buak nang patay na ta kamaron inig uli ninyo gamay suswa kita kay baw masagipot ra mo diha dapita badakdak dayon mo sunod tabangon ana dead on arrival unya anhata mo salig anhita mo salig aning maong kusog anhita mo salig niining maong lawas ayaw oy unsa man mosalig tas Ginoo mo na nga tong salmo na ingon diri bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo bulahan sila nga wa magsunod sa dalan sa dautan unsa may dalan sa dautan ang kadawo ang kahakog ang gugma aning mga butang sa kalibutan la ilog anang mga yuta ilog anang mga kwarta kanang dungog na nga turo mga politicians inilaray himog mga fake news linabayay glapok to the max nya mao'y muda sa Pilipinas kunuhay ngadtos kalambuan gasigig away naa nagsalig sa ilang kusog siging pasalig kung kami inyong pilion munindot ning Pilipinas munindot yun basta kami inyong pilion ni ami daghang kwarta mga hambugiro wa gani mo palit og slat bisan og dili slat dinhi daghan kay nanginahanglan dihang mga pobre palitilan nagnapo kapligong sin daghan kay way balay diha na wanay atop ilang balay ang atong nahatag dinhi ang nahatagan nato mga 700 ka balay galisod na ta sa budget kay 1.9 million ang atong na-spend salamat sa nanghatag ato pulos na mo dunay slot dito sa langit pakpakan nato tong nanghatag napatay katapusan gipuno karon kay perti taong pakiluoy diri naapatay mga 200 kapligo kapin nga mga sin ato na sanang i-distribute gibayran nato gahapon ato tong pick upon tingali karon ato tong ma-distribute to mga 20 o pila to ka balay ang atong tagaanan pa slatra na pero daghan kay nalipay magsipadir salamat gid in taon nga iniguan dili naging taon mi matuan magluha-luha ang matas mga piniriso nga magtan-aw nga nagdatas mga pagkaon ngadto lipay kay sila mamakpak in tawag maayo ikakita nga nagdatag mga pagkaon pero slatra to sa atong gipaambit katong heavenly joy salamat sa namalit ani kay ngadto kutob sa December kun buhi pa ta naa natay budget para sa ato ditong monthly masses and feeding pakpakan sa natong namalit sa atong heavenly joy doon na nasan mo slot to sa langit. Di pa may daghang slot dire. O gusto mo. Ang atong sus BF para sa atong pista, ang atong halin niabot nag 1,914 slots. Pakpak.
Naapay 6,086 slots. O, di, daghan pa kayo mong kahigayunan, malangit. Palit mo, ani, kutob, sana, April 17, iguan, Easter Sunday. Nga nga to sang DOPS SBF para sa atong once and for all projects. Nakita naman nyo din na nang atong grounds, giandam na diha, napay daghang gastuhanan diha, ato agianan. Pamalit aning atong mga yuta, pag-usab anang ato dihang parkingan, pagtukod ani atong kumbinto ug uban pang mga structures. Once and for all ni siya, 54,000 slots ni. Tag 1,000 per slot atong DOPS SBF MM. Atong halin gahapon, daghan na 162 slots. Oh, pakpak yapon. Daghan pa kayong makapalangit ninyo. 53,838 pa ni. Budgeta lang ninyo kada buwan paghatag mo dinhig mumho. Mumho lang ba? Kanang inyong matigom sa usa ka buwan na amang ginay mumho. Mga 1,000. Palit usa. Igsunod na sang buwan, lain na sang mumho, usa na sad. Igsunod buwan, tulo ka buwan gikan karon, wa na ning 53,000 Kadaghan na to din kadaghan sa ato mga online parishioners. Salamat sa nagsigig palit. Nya kamong wa na san mo palit, balik-balik sa mo palit kay basin o niya noon og di mo palit og mumho, basin hinuog igsumpay sa inyong kinabuhi, magsigi na lang og ingon, Padersiano, patui in taon og kaning kuan tubig ang akong dila. Nagama na umang kang palit slot. Karon nandoy na lang kag tubig, palit patakag slot, di ay binaril nga tubig diri gabaha. Ana, mauro ta toy importante nimo. Sige sa kag tigom ana kay itukod gud nimong balay nya, nabangga ra day kapag humag finishing sa imong balay, nabangga ra ka. Pag abot nimong balik sa imong balay, mo palit ra ba ta katong chandelier kay nindot na kay kag balay nya, nabangga ka. Pagbalik nimo, nisiga ang chandelier panahaw sa imong haya. Dito kagihaya sa imong balay pag sumpay dito kay man jud kay palit-palit og mumho, wa sa ka ni share og mumho dito na ka ani arbay kugihan kay natong manabtan dinhi og haya na. Dehjog ka mapasaylo kami sad misam sad niana pero pamasi naman lang na siya. Kadtog yung kuan, kadtog yung buhi pa kanya mo palit ka, mo tabang ka, mumho ra. Makapalangit na ng mumho, i-share ang mumho. Kanang gitawtog scraps of your table, i-share sa mga nanginahanglan. Kita dinhi kaning slot equivalent kinas mumho. Pero nakatukod na tagkapilinya nga ni cost na karon da sa consecration og mga 45 million ang atong natampo didto na as mga 41 nagikan dinhi ba mga 42 million ang ato mga 41 million ang atong natampo dito tungod sa atong mga mumho nga natigom nakatukod ta ang kapilinya karon nga gihugupan og linibo ka mga tao nya tungod aning inyo mga mumhong gipadaha dinhi nanindot kay ato simbahan di taganahang mo gawas pero di lang sa taganahan mo hog di taganahan mo gawas kinindot kayo nakaduaw na mo sa atong adorasyon. Naadihin mo suod sa itong adoration, di na ganahan mo gawas, kaya nindot ko no kayo. Iya ba? Waman sa mo isud-sud. Pero naka-apil mo dihag tampo, God. Nganong nanindot mo na? Napay atong grounds karon, hindi kahuman ana. Din amo ganahan mo biha din sa ato. Kada pang atong daan diha, padong dito, ato naman sa nang ayohon, ablihan. Nagkasabot naman may diha sa atong mga owners, hatag man po silang mumho. Mao na naaron munindot sa nadia na magsigi na mog anhi dinhi tungod nis mga mumho nga atong gitigom bulahan ang nitampo pero kanang magsigi lag agi-agi nga magsigi lag ingon tuong ka ng pariya tuong naong ana bantay gyud mo igsumpay dito ngayo gyud mog tubig ang kuyaw lang hinuon og moingon Ginoo tagay taw mig tubig dire padanas Brad Loloy dire na sila si Brad Titing ipadana dire kay dias Padersiano dire perti sa taong ugaha sa kuan ugahas dila kay kuyog ug ang madre ay simbak ko sa de yun na manindog na tayo